sa batang dili matulog inig kaudto. Katulog na, bata. Dili gasigig dula. Dili gasigig laroy-laroy. Ha? Dili pod gasigig cellphone. Na. Pag udto gani, dapat matulog ang bata. Ha? Na. Katulog na niya. Kabalo ba ka nga inig kaudto, daghan kayong manguha og bata? Kung sa gabi manggawas ang wakwak og tikbalang, sa udto manggawas ang mga sigbin. Ha? Kaila kag sigbin? Ha? Ang sigbin ngilad kay nagdagway. Na. Unya mangatang na sila sa dalan. At nga na nila mga batang galaroy-laroy. Galaag-laag. Unya, mulaag pa ka. Unya, kung ikaw, sige ra gyapog dula, kasigig cellphone, ako mo'y mukuha nimo. Ako mo'y mukuha nimo. Kana imong mata, lugiton ko na. Ha? Tuslo ko mo ng matahan ang kasi kipat-kipat. Ang matang dili matulog. Bantay lang na nako. Na pagsulti lang og dili ka matulog kay anaon ti ka diha. Isulod ti kag sako. Dadon ti ka sa amo. Ah, nindot man dito sa amo. Kay daghan man kog kabutangan nimo. Isulod ti ka sa tangkal. Didto ka. Ikulong ti ka. Dili ti ka iuli sa inyo ha.